mahaba. Jangan na ako niyo mga tagak na mga puti o dara o. Oh. Sophia!
drink it. You like it? What's the taste? Milk. Milk. Sige. Oh, strong si Sophie. Oh! Kadali lang! Unsa kaya? Sige, padungog ko. Sleep ko. Tao, dili ang hinakaw man. Ano yung 28? 22 na yan. Thank you. Nahuwag na sad ka, makaanak na sad ka, ha? Nahuwag na pug ka, no?
Mura magbibi. Kuya gaba. Buang mo ni papayani bastos mo yun. Ilain dyan siya. Lakaw eh. Magkasala mabuta ng papayaan. Ikaw magpanghuna-huna, no? Oh? Ay! Ay! Panay, ni payat na siya. Ay, nihiyos na. Andangan na siguro. Ay, kay murag payat naman din kayo siya. Lisod naman kayo gunitan. Kay payat naman. Andangan na ako ni. Ay, mga tagak na mga puti o dara, oh. Oh. Oh, tagak na daw mga puti nga lisod. Oh. Tapos, Kahoy ti, kani ko. Adugay kay na dayo dali ra man ni akong lutuon gud, magpabukal ako kadali. Naana na asindaan, kumutag yun siya ko. Tapos dili bulutot eh. Di na. Ani mauna ni siya. Walang pansos niya ang mura giluto. Madara tinawin. Ug kutsara da Grace. Okay ra lasa. Dili parat.
Sara. At Sara. Dua. Kag-G's na Kumainom siya. Singko? Hoy! Ikot! Ikot mata! Pila ka lamay ang kot? Sara. At Sara, bagya kong tawag anak tulikon? Oh. At Sara, sunod na sugpon niya sila. At Sara. Ako Sara, gahi man to. Makapangag to. Ah, dili ka alay.